Nahimuot ko mga higalag igsoon sa pangutana ni Amik Taglinaw, ngano daw ang lato o sewage gikaon sa Seventh-day Adventist nga wa man daw nay himbis ug walay kapay. Ang Levitico 11 versikulo 10 paingon sa 12 nagingon, bisan unsa nga nagpuyo sa dagat, sa suba ug sa katubigan nga walay kapay ug walay himbis, dili inyo pagkakanon kay mahugaw kini alang kaninyo. Ang akong pangutana, mga Seventh-day Adventist kining guso ug lato nagpuyo man sa dagat, nagpuyo ni sa mga katubigan, wala man kini kapay ug wala man kini mga hingbis, ngano nga nangaon man mo ani? Dong Amik, naturingan ka pa namang Seventh-day Adventist sa una. Sa kadugay nimong sige kuyog-kuyog sa mga layman sa una, wa ka kahibaw nganong ang lato or sewage gikaon sa Seventh-day Adventist, pagkaluuyan na lang nimong tawhana ka. Para sa pagkahibaw sa tanan, ang lato o sewage mga higalag igsoon, wa na siya nabilong sa mga isda, kundi nabilong na siya sa mga halamang dagat, dili na siya nabilong sa isda. Sama ragod niyan ng alugbati. Nganong ikaon ng taga-alugbati nga wala man nagapangusang, dili po nabuak iyang tiil. Siyempre kay vegetable na siya, di na siya mananap. Mausap na ang sewage, nabilong na siya sa halamang dagat, dili sa mga isda. Mauna ang tubag, igsoong Amik Taglinaw sa imong pangutana.